Pater Cus de Diminium, Pater Cus, Dominisus, dago pagtaod sa palaman nga nasa kalangitan, pinaag sa mga anak mo si Ginoong Jesucristo, Master Administrado. Uban sa mga pito ka city ka Arkangeles, uban sa mga pito ka mga balaan, o sa mga pito ka makaluwa, uban sa mga kinatmong espiritu o pundasyon, o uban sa upat ka haligi sa libutan, o mga kanatong mga biyan o kanatong misyon mayong punto o kaniya usab kita nga nagpadayon usab sa mga gimboton isip usa ka pagtulunan sa Sagrado Corazon Senior mga igsoon. Unas tanan magpasalamat kita sa Dios nga niya kita nga milahutay sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ang mulahutay maluwas busa mga igsoon, unas tanan nagingon pa sa sulatan lawas kalag ug espiritu. Dili nato katingad-an mga ison, adunay kitay almaduras kalawasan isip mga balang butang ug makita ug tataw kini ug dayag. Makita kini nga atong isip purong-purong sa atong ulo, bakos sa atong hawak, sa likod sa atong dughan, kaming sa atong lawas isip usa ka kapa. Maison usa kini ka material nga butang isip gitugyan nga ni kanato nga nahimo kini usa ka balaan nga butang isip mga pulong nga gikan sa Dios nga gihatag nga ni kanato. Ubanan usab kini maison sa atong lawas kalag espiritu. Aduna kitay kalag ug aduna usab kitay lawas. Busa may soon, aduna makitay lawas, giubanan usab kini og material nga mga balaan butang. May soon, aduna usab kitay pagtuo, kamatuoran, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo o paglig-on nga agak usab sa atong mga kaigsuonan sa pagtabang nga walay pagsibog niini. Busa may suon sibo usab kita sa kasulatan nga adunay lawas kalag ug espiritu. Adunay kitay butang nga gihatag sa Dios uban sa mga spiritual pulong sa Ginoo og kamatuoran mo yang ngalan nga makluwas ngani kanato. Adunay kitay mga isip usa ka mga pulong o kanunay ato kini isip painundan ug andam kita kanunay sa ato mga gimbaton dili ingon maigsoon nga sa pag-andam sa mga bandi dinhi sa libutan kundi bandi nga dili makita nga giandaman sa panahon nga atong gikinahanglan. Mga igsoon giubanan kini og material isip kay aduna kitay lawas. Ang Sagrado Corazon Senior maigsoon, bulan kita, tungod kita, gihatagan sa Ginoo, isip usa ka mga butang nga makita. Aban, bulan usab, nga gihatagan usab sa Ginoo, nga butang nga dili makita. O kung saan man nato maigsoon, nga maubanan kini og paglig-on, pinagi sa atong pagbuhat sa matarong, sa pagsunod sa mga sugo. Isip kita nga mahimong matarong sa pagbuhat niini. Una may soon nga mahimong kausa ka balaan sa pagsunod sa masugo mao ang usa ang pagsimba. Mao ang paghalad sa imong kulingon ngadto sa Ginoo bisan unsa ka bisi sa tanan imong mga gibuhat may soon. Tante nga aduna kitay presensya ngadto sa Ginoo. Kay unsaon naman ang atong panginabuhi o sa tanan atong gibuhat kun wala na kitay kinabuhi. Usaon naman nato pagatiman sa atong pamilya kun wala na kitay kinabuhi maigsoon. Usaon naman sa tanan natong mga kinahanglanon nga gikanlan natong mga adlaw-adlaw kung kita wala nay kinabuhi. Busa maigsoon gingon pa sa Ginoo sa sulatan maigsoon, ang tao nga maniguro sa iyang kugulingon mawad-an hinuon. Busa maigsoon andam kita kanunay
Kay gipasabot ang sulatan maigsoon kun ikaw maniguro sa imong kaugalingon mawad-an kay Hinuon. Samot na ang imong kinabuhi. Apan ang tao nga magpasiguro para sa Ginoo o nagsunod madungagan pa Hinuon. Mo nang importante nga ato ibutang sa atong mga kitantanan maigsoon nga kinahanglan ato isiguro atong kinabuhi sa pagtuman niini nga madungagan Hinuon, nga unsa atong mga kinahanglan sa matag adlaw dungagan pa sa Ginoo. Inana ang mga espirituanong pagto sa kaalam sa pagsunod ngadto sa Ginoo maigsoon, bisan unsa ta kabisi, bisan unsa kakapoy maigsoon. Kay ang kakapoy maigsoon mo ko na ang pagdugang sa imong paglig-on. Ang kalay maigsoon mo ko na ang pagdugang sa imong kalig-on sa pagsunod. Ang mga pagsulay ug sa tanan nimong nabuhat ni sa libutan ug tamay pagyubit sa mata mo ko na kanimo pagdugang ug paglig-on sa imong pagtuo. Pagsukod sa imong pagtuo nga usa ka nga nag-alagad ngadto sa Ginoo, isip usa ka milawtay sa pag-alagad ug nagpadayon niini. Kay kung tungod kay ikaw gihigugma sa Ginoo, sulayan gayud ikaw maigsoon. Sulayan imong pagtuo kung tinuod ba imong pagtuo. Sulayan imong pagtuo kung tinuod ba imong paghigugma ngadto sa Ginoo. Sulayan imong pag-alagad sa Ginoo kung ikaw ba mo milawtay o mo padayon ba. Busa maigsoon kanoy kita andam-andam atong uglingon. Dili ingon nga andam karon kun dili sa umabot nga katalagban nga moabot. Busa sa atong pagtuman maigsoon, adunay kitay mga pagsubok sa mga tagasaan maigsoon. Mga pagsubok adunay mga pagtamay pagyubit nga ni kanato apan aniya usab kita karon mibarog og nagligon bisan nato kagamay maigsoon. Wala tay gibasihan og makita, wala kitay basihan og makita sa tao kundi tungod sa atong pagtuo ug paghigugma ngadto sa Ginoo, atong ipresentar ngadto sa Ginoo ang atong kuglingon. Kay kun kita nagbase sa atong mata nga makita nga atong maigsoon nga wala na nakatuman, usab kami maigsoon dili na makabarog niini. Tungod kay among paglantaw sa among kuglingon nagbase kini sa makita. Apan kung imong gibasihan maigsoon para sa Ginoo, ang imong makita wala kay lain makita kundi ang Ginoo ra gyud. Tungod kay ang Ginoo ra may makita maigsoon, mo kana nga makatuman kita. Ingon ana nga basihan maigsoon nga bisan daghan mga tamay pagyubit sa mga tawo maigsoon, sultihan ko mo maigsoon, basta naa kanimo ang Ginoo sa imong kasing-kasing, mulutay ka sa imong mga gimbaton, makatuman ka sa imong mga gimbaton ug sa atong mapanumpaan. Kay walay bisan kinsa nga mutuman niini, walay bisan igsuon o ginikanan o amahan, mga anak o asawa kundi kita ang gipasangon nga ni sa Dios nga ni kanato. Kita ang angay ang mubarog isip usa ka haligi ug ulos ngadto sa pamilya. Kay makakaulaw sa atubangan sa Ginoo maigsoon nga kita nga usa ka haligi nga gihimong templo sa Dios nga mubarog sa usa ka pamilya. Kung ang kamaturan atong baliktaron, usa atong ipabarog ang kamaturan isip usa ka haligi nga mubarog adoy nga lig-on o pagtuo. Sa katapusang adlaw maigsoon atong makita ug dayag ug tataw maigsoon nga kita naigugma nga tinud-anay nga nigugma ngadto sa Ginoo. Mao kini pulong sa Dios, dalaygon og pasalamatan sa tanan. Maya samahan sana Espiritu Santo.